Sana sakit apa tuh makanan. Sampai nagtrapok na lang sa Kaya kamarangay, maswag ng pusa ka. Dan tatap maswag, sakit ba sa peras? Stapatur. Stapatur. Abang now, natuwa sa sila tu. Natuwa sa sila tu. Ni fuat sa ni fuat. Nalita na nga. Ay, wati, pero tap tap. Hai, sabi, sama sabi. Sakstamaturi. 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 Rason de kano. Hai, dahil sa pangsan, rasanaw. Ay, kurkur. At mana, mana. Hai. Favorito ko niya! Sama si Marcy!